Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, taliwa sa naitabong kasamok o sa presensya sa armadong mapundok sa lalawigan, mapanagan-on gihapon ang Commission on Elections sa pagpailawom sa pipila kalapit ubos sa election watch list areas kung ewas. Si Chelo Valiana sa report. Bisan sa pag-angkon sa armadong kusog sa Pilipinas sa presensya sa rebelding pundok ug init nga panag-atbang sa politika, way ni usa ka dapit sa lalawigan nga girekomendar ang COMELEC nga ubos sa ewas kon election watch list areas. Sa media briefing human sa gipahigayong regional covenant signing sa Camp Fernandez, Aganan, lungsod sa Sibulan, gitataw ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia nga way ni usa ka dapit sa lalawigan nga ipaubos sa ewas tungod sa kadaghang rason. Gipasabot ni Garcia nga maghatag kini og daotang imahen sa mga tawo nga mahadlok na hinuong mugawas aron mubutar atol sa eleksyon. Gawas niini, maapektuhan usab ang panginabuhian ug ang patigayon sa mga lungsuranon ug bisan gani ang mga kandidato maapektuhan sa ilang pangampanya. Subay niini, dang hinaot ang COMELEC nga mabungahon ang covenant signing nga gisalmutan sa mga kandidato pagka-gobernador ug sa kandidato pagka-mayor. Nalipay usab ang taga-COMELEC, PNP, Army o ang Diocesan Electoral Board nga nakasaksi sa paglamanuhay sa magkaatbang nga partido. Hinuon andam kanunay ang kapulisan ug ang kasundaluhan pagtubag kung aduna may muulbo nga kagubot sa adlaw sa piniliay. We don't see any need to place Negros or any part thereof or to place any part of the region of Region 7 under so-called COMELEC control. Oba ni Rod Prado ug Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bista.